Pakita niyo lang po yung mukha po ninyo. Okay, yun. sige po. Ayang gabi eh. Ayang gabi, sir. Ayang gabi, sab. Isa na po. Sami, ako maalagad na po. Ikaw ba't ganyan na si Kwan? Itong katong tao, katong nag-uan ganyan, nag-link, imuha tong account? Ah, imuha ni Carlo. Sige. Sir, akong pangutan na unsa may ebidensya na ata nga ang Katoliko gitukod ni Ginoong Hesus. Number one, sa gisutin na Ginoong Hesukristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Ato ang tawag anang masabtan na kining iglesia ang gitukod ni Kristo, dili gini mabungkag. Gikan sa pagkatukod hangtod karon. Number two, katong giingon ni Ginoong Hesukristo, mga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, buot ipasabot from the time of the foundation until now, existido kinang maong gitawag og iglesia. Unya, according sa kasaysayan, kanang mga libro nga tawag ini nga factual ba kung baga, kanang maong iglesia ha nga nag-exist from the first century until now, mao nang simbahan Katolika. Next question. So kinsa may gisugo niya, sir, nga mahimong leader anang mga simbahan asa man ta makabasa ana nga actually in terms of church history dapat doon po tayo babasa sa kasaysayan kasi ang Biblia hindi po yung church history, meron po siyang history pero kulang, hindi po siya tinatawag detalyado. So yung kasaysayan po ng pamumuno ng mga disipulo ng tinatawag ng mga apostol, nag-umpisa po siya sa pamumuno ni San Pedro. Kung titingnan po natin yung first century Christians, so yun, inihintay nila ang desisyon ni San Pedro before po sila mag-create or yung gagawa ng mga bagay na sinasabing dapat paniwalaan po nila. Tinagalog ko. So, kato. So, nagsugod ang gitawag og pagpangulo sa tibuok tawag ang simbahan, nagsugod kang San Pedro. Pagkahuman si San Pedro na ang gitawag og mga sumusunod, ngamo nang giilan namo karon nga mga Santo Papa. Kay ang kana manggong pagkaobispo sa Roma, ang Bishop of Rome mao na ang ilhon nga Santo Papa. Kay naa may tulo ka diocese kani adto, Diocese of Alexandria, Diocese of Antioch og Diocese of Rome. Sige. So giisip ana kasabot mangana sir nga giisip sa Katoliko nga unang Santo Papa si San Pedro. So si San Pedro and aware man ta nga mga pare ang Santo Papa, mismo ikaw sir aware man ka nga si San Pedro is Minyo. So how come nga ang unang Santo Papa Minyo din ang sumusunod kung siya manggani ang gitugyanan, ngano ang mga sumusunod, lahi naman ang nahitabo. Naon sa mga sir? Sa pagtawag ni Kristo kang San Pedro, Minyo na siyang daan. Sa pagtawag niya, before pagikusot ni Kristo, kanang giingon San Mateo, Kapitulo 19, Versikulo 12, nga naay nagkalain-laing hinungdan nga nung dili makaminyo ang tao, ang uban gikapon, ang uban gikapnan ng daan, o ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa Dios. Og si bisan kinsang makasunod ni ini pasunda og padawata. San Mateo 19:12. Kana nga panahon minyo ng daan si San Pedro. So buot ipasabot ang implementation, ang pagpadayag pag-implementar sa gitawag og disiplina sa silibasya sa panahon ni Kristo, sa panahon niya sa iyang pagtukod sa iglesia, dili pa siya gitawag fully implemented. Oh, kay nahimo siyang fully implemented after sa gitawag og 3rd to 4th century. Na fully implemented siya. Nga naman, kadaghan ang gitawag og mga abuso nga nahitabo. So, manang gi-fully implement ang tawag ining ang mga pari, ang tawag ining mahimong obispo, kinahanglan gitawag og dili minyo. Sa Western Church, kaya sa Eastern Church, nagpabilin man na minyo ang ilang pari, pero kung gusto sila mahimong gitawag patriarch, mahimo silang obispo sa isa o sa kadiocese, dapat dili minyo. Next question. So, balik ta ni San Pedro. Kung atong basahon ang 1 Pedro 5:1, wala man mo ila si mismo si San Pedro nga siya ang papa, siya wala siya mo ila nga siya ang pinaka-head kung siya atong pa istoryahon.
So I believe nga ang Catholic is nagset niya as the first pope, pero kung si San Pedro mo atong paistoryahon sa 1 Pedro 5:1, siya mismo wala mo ila sa iyang kaugalingon nga pinakalabaw nga posisyon diha sa simbahan. Kung atong pagabasihan ng 1 Pedro 5:1, siya may nagsulat ana. Unya, kaduha pa, na ako'y mga punto nga isulti lang, sa katubitaong meeting nila sa Buhat 15-13, nag-meeting sila kung unsa ipasunod sa mga hintil, unsa ipasunod nga balaod. Wala man mo, di kung makita nimo sa meeting, wala di nimo makita ba ang authority na ani San Pedro nga siya yun ang pinaka-leader. Even si Santiago ang mingon, it is my judgment nga mo ni atong ipadala nga sulat diha kanila. So wala ang pinaka-judgment kadto kang San Pedro. Mismo si San Pedro ug si Juan gipadala sa mga apostolis ngadto sa mga hintil, gisugo sila bas bali gipadala sila sa hintil aron mahibaw-an kung unsay mga panghitabo dito sa hintil, mabasa na sa buhat gyapon. So kung makita nimo sa history sa first century history sa church, dili nimo makita ang superiority ni San Pedro. Even gani si San Pablo gibadlong si San Pedro sa sayop niyang buhat buluhaton. So wala ka, dili nimo makita ba nga kung mao ba gyud nay pagtuo sa first apostles nga gitalaga si San Pedro as pinaka leader nila. So unsa may palihog ko tubag, sir? Okay, pinakauna, remember nga sa gitudlo sa gitawag og mga apostolis, tama katong imong gi-quote nga 1 Peter chapter 5 verse 1 nga iya. Hindi ba basa na to sir? Ato na to nabasa. Mo diretso na kong tawag ini tubag. 1 Peter chapter 5 verse 1 nga tan-aw na to, wa niya giilang iyang kaugalingon nga si leader. Kay iyang gipakaubos ang iyang kaugalingon. Mabuta ang Santo Papa, isa sa mga titulo sa Santo Papa kanang Servo Servorum. Buti pasabot, siya ng servant of all servants. Nag-refer na sa office ni gitawag ni San Pedro, pero wala nagpasabot na gitawag og dili na siya leader. Number two, kung ato ang tanawon ang biblical presentation concerning sa pagkahead sa iglesyang gitukod ni Kristo ni San Pedro, kung ato ang tanawon, walay laing apostol nagisultian ni Kristo, "I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loose in heaven." Ang mga apostol na may gisulti si Kristo nga, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, pero wa magitaga anog susi except kang San Pedro. So, based sa tradisyon sa gitawag og mga Hudyo, basa tagaan gani ka og susi, Isaiah 22:22. Based sa tradisyon nila, sa language nila, pagtagaan gani kag susi, ang buti pasabot, ikaw mangulo og mamahimong amahan sa tibuok nga gitawag og banay nga gi-establish sa Dios anang gitawag og lugara. So gibuha pa ni Kristo dito kang San Pedro. Buot ipasabot, makita nato nga lahi sa San Pedro kaysa ubang gitawag og mga apostol. Mabito nga every presentation sa mga ngalan sa mga apostolis, always gyud na una ang ngalan ni Pedro. Ngano man tungod kay mauna ang gitawag og iyang gahumba, iyang supremasya sa gitawag og tanang gitawag og mga apostol nga naa niya nga wala ang ubang gitawag og mga apostol. Wala man si Juan Kaloy. Okay, so yun. So naa na niya, tawag anang wala na hindi po yan acquired sa ibang tinatawag na mga apostol. Kaya nga po, kung titingnan po natin ang first century Christians, every now and then, ha, every mga lugar na pupuntahan ni San Pedro na magtatatag ng kanyang tinatawag na diocese, kinukonsider po yan nila na one of the main branches of tinatawag na parang satellite kumbaga ng Kristiyanismo. Oh, ngano man tungod kay sa panahon ang panahon, mabato gitawag patriarchate, ngano man kay si San Pedro ang gitawag og gatukod. Oh, bisan pa makita nimo San Juan, San Pablo ang niabto na nudlo, pero based sa kaya sayang si San Pedro ang tudlo og giila na ngano man kay ang nagtukod isang ilahang gitawag og pangulo.
So, sa biblical and historical language, gi-exercise ni San Pedro ang iyahang gitawag og kagahom isip pangulo ni ining maong gitawag og iglesia. Mo bitaw kun tan-aw nato si San Pablo, yeah, sa Galacia kapitulo 2 kung ako masayop. Na before San Adolfo Jerusalem nakikita una sa San Pedro. So ngano na amo si courtesy call? O kung saka na sa tuapan nga word is courtesy call na eh. Before ka maghimo sa gitawag og kining misyon sa usa ka lugar, kinahanglan mo adto una ka sa head sa maong gitawag og lugar or head sa maong gitawag og pagtuo. So before siya ni adto sa ubang mga lugar nakikita una sa ni Cephas ni San Pedro. So, buti pasabot dito diha pa lang sa first century Christians, giilanan nila ang supremasya ni San Pedro. Ikatulong nga tawag ang argumento kanang kingon sa buhat sa mga apostoles kapitulo 15. Ang presider din na si St. James. Pwede ba nga ihatag sa tawag ang leader ang pag-preside sa usa ka assembly? Yes, same na tradisyon na simbahan Katolika. Pag magpatawag og tawag ang council na ay i-appoint ang Santo Papa. Kay dili man ta na Santo Papa ang mo-preside. Na i-appoint ang Santo Papa nga maoy gitawag og preside. Maoy muhatag si judgment. Pero dili ihatag ang maong gitawag judgment kung walay kung dili in conformity ba sa una-una ni gitawag og ni San sa Santo Papa nga sumusunod ni San Pedro. Mabata ko tan-aw na to ang buhat kapitulo 15, walay laing apostol, duha ra gud diha. Walay laing apostol nga mitingog gawa sa presiding nga St. James ang mitingog din na si San Pedro. Ngano man kay naay dako nga function si San Pedro sa maong gitawag og community ana nga gitawag og panahon. So kumingon mo nga tawag ang dili man na, wala man may tawag anang kuan dili lagi niyo makitam. Kung imong tan-ahon, masabdan ni mo na nga si San Pedro naay dako nga function. Ikaw pat, ingon mga gibadlong man lagi to. Ngano man kay ang Santo Papa ang hiya simbahan dili maguna siya perfect. Dili siya tawag anang kuan ba, hindi po siya tinatawag na perfect kumbaga by nature sa kanyang sarili. Kaya nga po kasi hindi po siya perfect, magkakamali po siya. At that time nagkamali po si San Pedro in terms of morality kumbaga. So nagkamali po siya, so kaya nga sinaway po siya ni San Pablo. Tanong, nawala na ba yung pagka-supremo po niya sa buong iglesia? Hindi po, nananatili po ito. Kaya nga, kung titinan po natin, ang tinatawag na kasaysayan, exercise na po, pinaktis po ito from the time of St. Peter. Siya po yung tinatawag na Bishop of Rome. So, pinaktis po yung office po niya from the first century AD until now po. So, kaya nga po, tayong mga Katoliko, naniniwala po tayo na ang supremasya ni San Pedro, nananatili po siya. Na yun, natanggap po ng mga kasantupapahan, galing pa po sa kay San Pedro na sinabihan ng Panginoon Jesucristo na I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you lose on earth will be loose in heaven. Di pa, abag kita nito. Okay, so, mauna ako ang tubag, amigo. Sa katong, dito lang ko sa 1 Pedro 5:1, kung basaho na nato, wala mang ang sulti niya, alang kaninyo nga mga pangulo, ako sabsama ninyo nga mga pangulo. So sa English pa, to you the elders of the church, I am also your fellow elder. So kung muingon ka nga nagpaubos si murag out of humbleness ni San Pedro, dili man siya matawag para sa akong interpretation, dili man siya matawag nga out of humbleness, kay nakigtupong man gihapon siya. So, murabaog, nahitabo. Kung dili siya tinuod nga fellow elder, wala po siya nag-ila sa iyang kaugalingon nga siya ang gitugyanan ni Ginoong Hesus sa maong, posisyon. Remember nga, ang sulat ni tawag na San Pedro sa akong mga isig kapangulo. Or sa akong mga kaubang mga obispo, kay tinuod man siyang obispo pod. Obispo man gid siya. Mabitaw nga siya ang pinakaunang obispo sa Roma. Niya ang obispo sa Roma, mauna ang nanghulo sa tibuok simbahan. Tama na po din ang gisulti. Tama na po din ang gisulti nga sa akong kaisig kapangulo, kay tinuod man gid. Ay even ang Santo Papa, sa akong mga isig kapangulo, nga naman kay ang mga obispo sa bawat diocese, same na niya nga pangulo, pero siya lang ang pinakataas, kumbaga. Isip po sa katawag ining chief shepherd kumbaga. Oh.
So ingon ana ang tawag anang ang interpretation, nagpasabot nga di na siya labaw. Nya ikaduha, iya botong gisulatan sa akong mga isig ka pangulo nganuman kay daghan siyang gitawag mga pangulo nga sama niya, pero naa subject sa iya kang gitawag og authority kay sa tanang mga apostol siya may gisultian nga I will give you the keys of the kingdom of heaven. Wa gilain. Siya ra gyud. O di po na nimo makita sa ubang mga apostol gisultian Kristo na I will give you the keys of the kingdom of heaven. No, no, I don't believe nga siya lagi binlan sa I will katong naingon si Ginoong Hesus nga I will give you the keys what you shall bind and what you shall bind or loose under the earth will be binded and loosened up on the heaven. So paraphrasing, mabasa biya na nato sa next chapter nga ang iyang gisultian ang tanang mga apostoles dili lamang kay kang Pedro. Dili lamang kay kang Pedro. Mali. Atong basahon, Brad. Na, ang 18:18, dili. Lahi ang tawag ng ang buti pasabutan na ang gitawag og power of jurisdiction kung baga. Kang sa 18:18, nga naapod sila tawag ining kagahom, same kang San Pedro, pero walay laing gitaga ang susi San Pedro ra. Be, basahan ng 18:18, og naabay gisod yan ng I will give you the keys. Be, sige, be, tagaid ako. Saan sa to, sir? Sa Mateo? Kanang imo ang gi-quote manggod nga gitagaan po ng mga apostol na ana Saint Matthew chapter 18 verse 18. Yes. Wala may tawag anang susi din na gawas kang San Pedro. Nya mabuton imo nga thou art, you are Peter, I will give you singular. Dili dili na plural. I ang akong boat ang akong boat pasabot, sir, is the same context. Diba, naingon siya, I will give you. Siyempre, ang iyang kaistorya, isip San Pedro man at that time, ang purpose sa key, I will give you the key, kay ang purpose ato, what you shall bind and what you shall lose. No, authority. Diri sa kalimutan mo, sa buhaton dito sa heaven. No, sa heaven. No. But the same na. Chapter, iyang kaistorya, the apostles, the same context, what you shall bind and what you shall lose, will also be happened on heaven. The same context, walay. Ang imong buot pasabot, ang imong buot pasabot si San Pedro lagi ka-istorya. Yes, siyempre kasi yes, may ka-istorya yes, at that time. Wrong. Mali ka. Mali ka muna imong interpretation. Pero sa context of St. Matthew chapter 16 verse 13, naa ang mga apostol. O niya, yes. Imong tanawon, naghimo sa examination. Tanang bang apostol nakatubag? Para tawag dili, ka ng tagaan ng kista na, dili. Oh, so isa lang kamong nakatubag. Ay sa sir. Ano ingon ka nga? Patubagas ako. So, sige. Diyan na to makita na ang profession of faith, especially dito kang San Pedro, nga wala sa ubang gitawag ng mga apostol in terms of profession. So, maubitong gitagaan sa pinasahi nga wala sa gitawag ng ubang mga apostol. Yes, in context, so tanaw na to, pareho sila gitagaag authority, pero lahi kang San Pedro. Ngano man kay kang San Pedro, gawas gisultian ni Kristo, whatsoever shall bind or shall be bound in heaven, na ay kiss, nga gihatag. Bili ta nang gitagaan, oy. Bisan pagbali-baliho ni mo nakasulat sa Biblia. Ika-ika-ika-duha na tawag ka ng punto. Ang St. Matthew chapter 18, verse 18, wa na mag-isulat o kiss. Naa sa ni jurisdiction, naa sa ni power, naa sa ni authority, pero dili pareha kang San Pedro nga naa gyud kiss gigitagaan. Nga siya gyud ang tawag ang tawgon nga amahan sa tibuok banay. Sir, kini mo akong punto. Ano ingon ka? Ibutang nato si Pedro mo gihatagan sa Yahweh. Yahweh, wala tay problema na og gihatagan si Pedro at the time. Pero unsa may purpose sa Yahweh? 'Di ba? Ingon siya, I will give you the keys of heaven. What you shall lose and what you shall bind. Diba? That is kanang nagsumpay na sa key og sa power nga gihatag ni San Pedro. That is special key and the power. Pero same power gihatag sa Mateo 18:18 ngadto sa laing mga apostoles. What you shall bind. Bas atong basahon sa mga apostoles. Unsa isultin ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga disipulo? What you shall bind. St. Matthew chapter 18 verse 18, makabasa ka ba nga na isusi gisgutan? Gawa sa gitawag Again. Tanaw na to ba? Naaba kay gitawag og mabasa sa St. Matthew chapter 18 verse 18 nga nagisgut og susi si Kristo? Gawa sa whatsoever shall be born in heaven? Madungog nga si balik ka pa leog. St. Matthew chapter 18 verse 18, naaba kay mabasa nga nagisgut si Kristo og susi?
anak nga panahon sa St. Matthew chapter 18 verse 18 nga pareho ra man ka yang context. Atong basahon ko no, sir. Dili mo ka basta din. Di paminaw nimo ba? Oh, sige, atong ato ang tawag ining basahon sa 18:18. Sige, palihog. Asa ba to? Ako ang tawag ining Bisaya din nga Biblia. Mhm. Di lang. Okay, 18 na 18. Wa mo to ko ang tag Bisaya dire. Di lang ha. Asa ba to? Okay, mo lagi adara. Okay, 18. Tanaw na to ha. Okay. Tanaw na to. No, 18. Okay, 18. Mhm. Okay, ug busa sultihan kamo ang inyong idili din sa yuta, idili dito sa bito sa langit. Ug ang itugot din sa yuta, itugot sa bito sa langit. Nagisgot og susi? Wala siya maghisgot sa susi. O nganong San Pedro maghisgot og susi be? The same ganong purpose niya. Nganong lagi? Kayo ang purpose authority, gitagaan sila sa tawag ni authority. Sir, sa tong verse katong gihatag niya ang yawi. Saan sa itong verse? 16:19. So, tanawon na ito ang kalainan. Same nga naa sila gitawag o authority kay ang mga apostol, mga obispo, sa mga pagtuo, pareho mo sila na yung mga authorities. Same sa papa, kay puro mo sila mga obispo. So, ang ako ang tawag anang kuhan, sa tanang gitawag o mga apostol, tagain ang obispo, usa ka apostol, gitagang susi. Kay para mapahimo yung mga pantay sa tanan. Sir, wala'y lain si Pedro lang, pero on the context of Matthew 16:19, the keys is to what? Good. The purpose of the key is to bind and to loose. What you shall bind, what you shall lose. Ang dili man gud siya, ang kuan man gud sir, ang Yahweh, dili man gud siya literal nga naay Yahweh nga naipultahan dito. Ang unsa man day Yahweh, opening wala and lock. Lay. Wala man ko tawag anang niingon nga tawag anang naay balay. Isaiah chapter 22 verse 22, buti pasabot ang tibuok gitawag og panimalay. Ganun, yes sir. Na adin ha, ang tibuok gitawag og banay. Buti pasabot si San Pedro nga naay authority nga same sa ubang mga obispo ang naay ang authority nga gisgutan niya sa tibuok banay di lang kay usa. Sir, ang Yahweh ang buot pasabot ni Ginoong Hesus sa Yahweh, buot pasabot unsay iyang idili ug unsay iyang itugot sama sa Yahweh nga makaabli ug makasirado. Kung sa imo itugot, kung sa imo idili. No. Yes. Motoy purposer nga. Atagan ti sa Yahweh. Isa lang sa meaning. Yes. Kung unsay ayaw i-insist nga naman. Ano yung magudloy o? Ang pangunahuna manggud sa gitawag og mga Hudyo, dili pareha si mungunahuna. Remember nga ang tao, Isaiah 22:22, basta tagaan gani nagsusi, ang buti pasabot, siya gitugyanan sa tibuok panimalay. Mo man ay konsepto sa mga Hudyo, dili konsepto sa mga Pilipino. Oh, konsepto na sa Hudyo, tradisyon na sa mga Hudyo. Pagtagaan gani kag susi, buot ipasabot, ikaw ang mudumala sa tibuok panimalay. Wala man naghihatag sa ubang mga apostol. Wala ay. Sir, kini akong pangutan na, so ang susi nga gihatag ni Pedro dili konektado sa iyang pagbind og pagloose, pagabli og pagsirado o pagdili o pagtugot sa mga butang nga gusto nilang ipadili o ipatugot. In particular, konektado for in terms of general mas labaw pa. Or maoni atong pag or maoni ang or paminawa kong tubag. Ay sa ba? Paminawa kong tubag ha. In particular, yes, konektado pero naapay mas labaw nga meaning. Ngano man tungod anang word nga susi nga wala sa 1818. Sa 1818 naa sila kagahom to bind and to loose. Pero yes. San Pedro naa kagahom to bind and to loose at the same time naa susi gigunitan. Buot ipasabot siya yung itirutangan. For what other purpose, sir? Ha? For what other purpose nga wala sa ubang apostolis, disipulo? Supreme. Ha? Siya ang pinakasupremo. Siya pinakasupreme. Nga man, balik ko na ko, Loy, ha? Nga naman kaysa tradisyon sa mga Hudyo, basta ang tao gani gitaga ang susi, siya na ang magdumala sa tibuok banay. Mo ba ito tawagon siyang amahan? Sa pangunahuna sa mga Hudyo, dili pangunahuna sa mga Pilipino ha. Muna sa tanang mga apostolis, siya ang gitagaan. Kasi ay mudumala sa tibuok banay. Subot ipasabot, yes. Siya ang tawag anang kun nga wala sa ubang mga apostol. Muna ba yes, ang Loy ba? Loy, tagaan ta kag tawag anang kun, tagaan ta ka og ganang example ba? Muna security guard ba? Ang security guard siya tawag anang nagunit, pareho sila na authority. Pero ang chief authority ang nagunit sa susi.
Why si bisan kinsa mag-abri gawas anang maong chief security? Siyempre nakalabaw. E kung ana nga ang konsepto ang but na kung ipasabot ni mo. Same sila ng authority, same sila pwedeng maka-abli, pwedeng makagitaw o makasira, pero isa lang yun ang gitugyanan nga mo'y mudumala sa tibuok kumpanya, sa tibuok gitawag establishment, kana lang yung chief security. Yes, yes, yes sir, nindot unta na siya nga interpretation, pero dili man nimo siya mabasa as Peter having the supreme authority over other apostles and other disciples. An example is that for that is yes, yes. Wala sa ubang mga apostol na kasan Pedro lagi. Ako nang explain si mo hanga sa mga Hudyo, basta tagaan gani kag tawag anang susi, naa kay otoridad sa tibuok banay, ikaw ang mangulo. Ikaw ang tawag anang responsable ba sa tanan, anak ba, anak. Ang mga apostol naapod sila pero lahi gyud ka sa Pedro kay siya kinang mangulo tanan. Mabata supremacy ang tawag. Mao lagi sir ang mao lagi na atong i-consider sir pero sa the whole testament dili nimo mabasa nga naay sama nga authority si San Pedro sa imong gingon kay atong mabasa sa buhat gipadala gani si San Pedro kauban ni Juan na nasabutan sa tibuok pundok nila nga ipadala nato si San Pedro og si San Juan ngadto sa mga hintil atong ipasuta kung sakto bang nahitabo si Santiago may naghukom kung unsay dapat buhaton sa mga hintil si San Pedro may si San Pedro text daw loy kanang giingon nga gisugo sila ni Santiago gipadala sila unsa nga text na loy buhat 15 yes sir yes sir gipadala sila ha sige buhat 15 Buhat 8. Dili ba 4 nga sa 13. 15 man to atong gisgutan kanina, wa man tigibot gisgut og 8. Dai katong sa 15 sir. Ang 15 sir katong si Santiago ang mihukom para sa tibuok na council. Dili ba? Kay ay, siya presider dili na siya hukom. Eh kung tawag ana siya pa kung di na mo si Pedro. Isa-isa dili na maulay. Buhat 8 sir. 8. 4 nga to sa 13. Siya tanawan ta nato ibe otso kung presider si Santiago dili siya mo hukom para sa tanan si San Pedro kay siya may pinaka authority presider regyut siya ano man iha gitong tawag anang ihang tawag anang i-relay ang dili si Santiago ang mo conclude dili si Santiago ang mo conclude siya pinakauna ni sulti remember dili si Santiago ang mo conclude kay naatay isang papapa. No. Dili dapat si Santiago, kay dapat si San Papa ang mo-conclude. Lay, naanay hukom, Lay. Naanay hukom. Nihukom na lang San Pedro before pa nisulti si Santiago. Ato nang basahan sa 15 on niya, sir. Okay, 4. Asa man si 4 to 13? 8, 4 nga to 13. 8, 8. Okay, buhat 8. Ang dakong gahom. Asa may pukwan dari? Pilipe. Okay, 13. May Pedro dila. Si Simon usab mituo. Wa may Pedro dila. Wa may Pedro dila. Buhat 8. Ah, 8. 4 to 13. Check daw ko lay, na may Pedro dire. Si Pilipi may gipadala dire lay. Sige daw, paki-check daw ko. Okay. Nas 14. Ah, 14. Ang mga apostolis nga dito sa Jerusalem nakadungog ng mga tuga taga sa Maria midawat sa pulong sa Dios busa ilang gipadala si Pedro o si Juan ngadto kanila unya nawa dayon supremasya niya. Wala ko may ingon na wala pero nasabutan sa tibuok council sa tadbok apostolik ka council diri loy we council diri loy kana sa 8 we council din na ayo pag ayo na utang utangi I mean ang tibuok grupo sa mga apostolik o disipulo wrong gihapon wala ko makita nga supreme siya kung siya kaya man dai ipadala. Loy, mura ba og tawag anang kuan loy ba? Mura ba usa ka corporation ba nga ang presidente gihukman sa gitawag og body nga ang presidente mo ipadala didto. Nahukman sa tibuok Pilipinas ang presidente ipadala didto sa summit.
So abot pasabot dili taas ang presidente sa gitawag og Congress og ang gitawag og kuan ingon ana loy. Sir, ba? Gamito na nato nga logic, sir. Ang tibok body ba ang mo ang tibok body ba ang mo decide or siya mismo nga mo yun? Ako maoy mo adto. Kaya ang sulti dire, okay. The apostle in Jerusalem heard that the people had accepted sa 14, so they sent Loy, wa gyud gusto din na loy nga tawag anang wala na nahitabo din na nga dili na supremo si San Pedro. Hinunua kanang gitawag panahon nga ang hukom sa gitawag og mga apostles, gimbutan nila nga si San Pedro mo ay mangulo dito mo adto. Oh, subot pasabot ba under na San Pedro nito sa ilaha dili? Pares na siya sa sila mission sa gitawag og pag-adto. Dili na pag dinas suprema siya loy. Dili na pag dinas suprema Pares na sa mo confirm na sa 1 Pedro 5:1 nga nakig totong sa lang elder sir. Pareho lagi sila loy, pareho lagi sila nga naay tawag ining authority as mga nangulo sa mga dioceses, pero in terms of supremacy again nangulo si San Pedro. Unya kana magong ginakuan gud nimo loy, mura ba sa pagkata ebidensya sa New Testament other your than your tradition nga siya na supreme. Kana pa lang pag-ingon nga Yahweh unsa dai na? Supremo na eh. Ang Yahweh lagi sir is to bind and to lose, that is equal to all apostles. No, mali loy kay kung tawag anang kung pareho ra sa tawag anang mga apostles kanong siya gisugtian nga naay Yahweh ang uban wa. Be? Anong siya raman be? O nganong sa iya haraman gihatag ang Yahweh? Nganong sa iya raman gisugtian ang Yahweh wa man sa mga apostol? Pareho man sila naay gahom sa to bind and to lose. Nganong siya raman gisugtian nga naay Yahweh be? Tagaay kog tawag anang factual interpretation anang giingon nga word nga susi. Sige be. And unsa imong basis? Ang sulti sa Matthew 16:19 nga imong giingon, I will give you the keys of unsa to keys of heaven, what you shall bind or loose, that is connected with the key. Wala ko supak anak lagi. Wala ko supak anak. Kay isa na sa tawag anang mga meaning niya. Ang question din na anang word nga keys. Nganong kang San Pedro lang gilito, wala dito sa mga apostoles. Sige be. Sige, ingani na laman sir. Tampo lama, ibutang na tong inyo. Tagaay kong tawag anang kanang ginainis man nimo nga pareho na gina sila. Based sa biblical na kanang ato ang tawag anang mabasa. Nga tagaay kong kanang tama ng interpretation. Nganong si sa tawag ining si San Pedro ra gitagaan anang kiss, wala sa ubang gitawag og mga apostoles. Kay pareho man sila naa gigawon. Tubay mo komo ang sir, wala man kumuangkon nga si San Pedro lay gihatagan. Dili ang interpretation nimo ba? Ang interpretation nimo, wala man kumuangkon kay mabot og pangutana ta ka. Mabot og pangutana ta ka. Tagaay kog tawag anang correct interpretation nganong tanang mga apostol kiniraman si San Pedro ang giinag I will give you the keys. Nga pareho man sila nay kagahom sa pagtugot o pagdili. Sige be. Kaya siya man lagi ang ka-story at that time, pero at the later chapter, the same context, the same binding and losing given the authority sa mga apostoles. Mali, imong gidungagan ang nakasulat, Loy. Ingong ka, siyari ka istorya? Sure, yun ka? Nga siyari ka istorya? Yes, sure ko. Yes. Sige, this is size 13. Ikaw ba yung ingon nga, you are Peter? Ikaw ba yung misulti, ha? Dili. Nga naman, kaya siyari minitubag anak nga panahon sa tanang mga apostoles. So siya lagi ka istorya? You are Peter. Eh siya lagi, siya rin ito bag, buti pa sabot siya rin na ay labaw, na kumbaga. Kinsa iyang gika-istorya pag ingon niya, you are Peter. Balik ko na to, ingon ka nga, San Pedro na, so buti pa sabot, mahimo na to ang rason, okay rin ako, kung siya rin may naaatong panahon na gika-istorya, mo lang yung you are Peter. Sige, balik ko na to din rin. Onya mi adto sa yuta sa duol sa lungsod sa Cesarea Filipo og dito nangutana siya sa iyang mga tinunan. Kinsa iyang gipangutana? Mga tinunan. Okay. Kinsa man iyang mga tinunan? Moton 12, di ba? So, ang kaistorya na, di na ka San Pedro. Tama ba? Dili. At the time. Sige, padayon. Mo man yung konteksto. Dili at the time. Yes. Mo man yung konteksto. Sige. Mga apostoles. Karon. Nangutana siya. Kinsa siya. Kinsa ni tubag? Tanang mga apostoles. Basa, sir. Paliw kong basa, sir. Sige. Tanan bang gitawag og mga apostol sa diyan nangutana siya kinsa man ko alang ninyo? Tanan. Kinsa may nakadakal siya utama? Si San Pedro, sir. San Pedro. Kay San Pedro yes. May nakadakal siya utama. So mo nang ang reward dili sa tanan.
O yun kaya nga siyara, kaya siyara may kaangkong nagkakasugit tama. Dili po, dili. Dili, oy, may mga... ayaw ko sa mga sulat lo, ibalik lo, ibalik. Balik lo, imuhang kita lo, magang pulong lo, ya. Lo, aniya lo, ya. Oh, basahon ako, lo. Onya mi adto si Jesus sa yuta duol sa lungsod si Cesarea Filipo ug dito nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsama ng anak sa tao. So di lang kay San Pedro yang kistorya. So bungkag sige padayon sir, sige padayon sir. Yang kistorya. Ah, bungkag na to. Okay, okay. Sila okay. Mitubag, nangatubag ng tanan. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, katunang sa 12. Unsa may inyong ikasulti kinsa man ako. Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. Giingnan siya ni Jesus. Kinsa giingnan din eh? Si Pedro. Pedro. Siya. Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod. Kinsa ginagbulahan? Si Pedro. Ah, dilita ng mga apostolis, no? Yes, takto. Iyan. Ah, okay. Bulahan kagayod. Mao ang kamatuoran nga wala maabot ta kanimo gikan sa bisan kinsang tao kun dili gihatag kanimo sa akong amahan kinsa gitagaan loy si San Pedro dili mga apostolis daw daghan tanan no dili San Pedro ra okay San Pedro ra busa sultihan ko ikaw si Pedro so oyon kaloy nga declaration na ni kay busa god therefore di ba oyon kang declaration na ni yes sige okay. Busa sa tiyan ko ikaw, Pedro, ibabaw nining bato tukon akong iglesia o bisan gani ang kamatayon, dili gyud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo. Kinsa ang gisultian na ni Loy? Si San Pedro. Anong gisultian siya ni Loy? Kay siya may nakatubag. Oh. Kay katong kalamang yung itubag asa gikan? Gikan sa amahan. Gikan sa amahan. So, Hatagan siya sa Yahweh. Ihatag mo ang mga Yahweh sa harian sa langit. Ang imong idili sa yuta, idili usab sa langit. Ang imong itugot din sa yuta, itugot sa langit. O sige gamit, Loy, imo o inyong? Imo. O. Nga, ano mo managigamit rin inyong, be? Special gift to kang San Pedro. O, special gift to kang San Pedro. Imo na gani ang gigamit. Imo na gani ang gigamit. Special gift to kang San Pedro ang kinsa sa imong idili. O, nakasinabot na gamit ang special to. Nga nung sa 18, gihatag man po na nga power nga to sa ubang apostoles. Wala. Siya kami kay Surya. Loy, wala susi dito, Loy. Dili, sa binding and loosing. Sa binding and loosing. Loy. Sa authority to bind and loose. Yes. Nga naman, kay pareho man sila mga pangulo. Pareho sila mga pangulo, pero si San Pedro may pinakalabaw. Pareho sila mga pangulo, pero may laban nila ang pangulo. Pinakalabaw. Sa uno, Pedro, singko, ano? Gitagaag susi, Loy. Gitagaag susi, Loy. Dinin mo na malubag. Gitagaag susi, eh. Nga siya ang nakatubag tanan. Nga ang kanang kahibalo nga iyahang nga nung gitagaan sa susi kay kanang kahibalo ah. Wala na gikan ni bisan kinsang tao, wala gikan sa ubang mga apostolis. Gikan mismo sa amahan. Reward to niya kumbaga. Diba? Oh. So ayun ka nagkaroon nga San Pedro labaw ang mga panahon na. Nindot gud siya pang minangon sir pero dili siya makita ni mga ebidensya sa ilang paglakaw diri sa kalibutan sa first century Christians. Imposible na loy nga mag-act sila sa butang nga sukwahi sa nahitabo ilas panahon. Dapat may ebidensya na sir nga labaw siya. Asa man sa makita nga ebidensya sa ilang mga meeting sa ilang declaration ng Kristo loy. Si Kristo na mismo ang nag-declare ana. So ang kanang gitawag og mga apostol mo obeta kung tan-aw nato ang gitawag og proseso, di ba? Tanang pangalan niya naguna. Timaan man na nga supremo siya pagkahuman pag-abot sa konsilyo bisan si Santiago ang ni preside pero siya ay unang namulong para desisyon na ang gitawag tanan. Unya sumpay si Santiago as tawag anang execution sa gisulti ni San Pedro. Mao man ang panahon na. Oh. Sir, sir, nasayod ba ka sa First Vatican Council? Kanos ang First Vatican Council? Kanos ang ito, sir? 1869-1870. Kasi problema ito. Yes, that is the same time that they declared that Matthew 16 to verse 19 mauna official translation and interpretation of Matthew 16 and 19. Wrong. So dili ni mo mabasa. Wrong, Loy. Mali ng information mo, Loy.
that was only a definition. Definition ang buti pasabot reaffirmation. Ngano man, so malapas sa tulong sa Katolika, pag mo define gani nagdogma ang buti pasabot reaffirmation kay gituuhan na ng daan before pa ni abot ng konsilyo. Tanawa okay. Tong tawag ani nga tanawa tong Council of Chalcedon. Unsa may gisulti sa gitawag og kining nangulo, katong presider. Katong tulo ka pa sa gipadala sa papa. Peter spoke through Leo. Lagi sige, sir, practice na din lang itis na 1870. Yes, sir. Sige, sir. Mali ang imo ang understanding may tungod sa 1870. Mali. Sige, sir. Atong itugot na, sir. Pero si San Pedro, kung atong pangutan noon sa 1 Peter 5:1, siya yun mo angkon that the leaders nga iyang gisulatan is his or her is fellow elder. Wala gid sa mo to ang labo sa kasauban. Ato siyang consultation sa 1 Peter 5:1. Tagaan ta example Loy ba kanang gingon sa 5:1 ba para masabtan ni mo Loy. Ako dati ko nga assistant general manager sa PETC. PETC. Nyamingon ko sa akong isig ka mga managers. Dili yes. Ako assistant general manager. Niingon na nga ako ang tawag ining amo ang general manager sa akong isig ka manager. Dili na sa general manager. Dili na ang context, sir. Dili na ang context, sir. Mo na context, Loy. Ayaw. Dili na mo ay context, sir. Ayaw, fellow elders ang iyang tawag. Gani, oh, sir, nakasayod ba sa onsay pinakataas nga position at the time? Sa church? Obispo. Yes, elder. Obispo. So ang iyang tawag sa inisig. Ang iyang tawag sa isig kataas niya is obispo. Elder? Kanang elder, wrong translation yes. Na. Tinuod mang yun nga San Pedro Obispo. Pero siya ang pinakapangulong obispo. Kaya di magkamahimong pangulong obispo kundi ka obispo. Asa man na nato mabasa, sir? Nga siya mo'y pinakalabaw nga obispo. Matod pa sa ilang mga sulat. Kaya si Matthew chapter 16 verse 19 gani. Kaya na gani. Klaro, ana, Loy. Ayaw na laban-labara na imong tawag ng ulo. Klaro, ana. Pagsulti niya sa akong isig ka, gitawag og mga obispo. Wa nagpasabot nga di na sa head. Mga magkitagaan itong example ba nga among general manager ba nang iningon ba nga sa akong isig ka manager sa to my fellow managers. Nga naman kay dili magkamahin mo general manager kung dili ka manager. Ana ba? Yes sir. Mo lagi na akong giingon nga dili siya evident sa the whole New Testament kay mismo gani kato ganing sa meeting dili si San Pedro ang mukonclude or muhukom Santiago. Dili pod si San Pedro ang nagbotkin sa ipadala ang tibong ang apostolis mo nagpadala niya og ni San Juan. Niingon siya sa ako nga isig ka pangulo or my fellow elders. Loy, mali ka Loy. Mali ka Loy. Naa si Sir Mark Fernandez, senador Manong muingon si Subiri nga sa akong isig ka senador. Dili siya Senate President? Ano ba? Tawag alang tama lang nga pangunang-una Loy ba? Ani Loy. Diri sa buhat kapitulo 15 ang pinakaunang nitingog para mahusay ang tanan si San Pedro. Si San Pedro. Diba? Siya pinakaunang nitingog. Nganong siya minitingog Loy sa mga apostoloy? Unsa man ginaan niya Loy? Anong sa tanang mga apostol kina existido man tanang mga apostol adto? Gawa sa presider kay presider siya magginipmuti ang pinakauna hangtod pinakakatapusan. Kasi may presider. Karon. Si San Pedro minitingog after sa gitawag discussion. Nganong si San Pedro mintingog? O si Rason? Wala akong masayod sa ilang meeting. Ay, dili. Gina-insist ni mo ka na sayod. Kabalo ko ka. Imo kong gini-interpreta. Sila man ka na nag-istorya. Sila man ka na nag-istorya. Si San Pedro ang nag-istorya. After sa gitawag o discussion man to. After discussion. O after discussion. Kasi pinakaon na mintingog? Well, dili ko ka sure kung kinsa yun na mintingog. Si San Pedro ang pinakaunyente ko para pag-usay mo siya kabalo mo ang ipadala po ko para sa mga hintil. Ngunit niya gisulti ni San Pedro. So, kanong siya minisulti? Sana mga apostol, kanong siya minisulti? Kanong siya may ipaminaw? O sa mag-ipansyon niya at the time? Wala akong masayod. So, dili na imo ma-insist ka ng imo ang interpretation nga dili labaw si San Pedro sa paggamit sa buhat 15. Dili mo na ma-insist. Kanong man, kaya klaro na sa gitawag o tanang mga apostolis ang mitiwala din na San Pedro. Kay kana nga panahon sa St. James Mutiyog yun na nga naman tungod kay siya may kung sa kuan pa ba mudawat sa gitawag kung kaya mo nang may final say kung sila tanan ng kung silang tanan ng gilalis kinsa may mang may final say
Di ba ang pinaka-leader? San Pedro. Dili man si San Pedro ang may final say, si Santiago man. It is my judgment. Mali. Presider si Santiago diha. Normal lang na sa presider nga siya muuna o katapusang musulti kasi may preside. Sir, it is the judgment, final judgment. Sa panani lang lali. Kung basahin na to, buhat 15, buhat 15 atong basahon. Final judgment, final conclusion. Sige. Asa na to ha, may pipila ka tao, yun, busa, gipagikan sila sa iglesia, yun. Apan may mga magtotoo nga sakop sa pundok sa mga periseyo, ang mga apostoles ug ang mga dagkudag nagtigom og paghusay. Human sa taas nga lantugi. After the discussion. Yes. Mitindog si Pedro og miingon, unsa mo ginaak na San Pedro? Anong paminawon siya be? Sige, ipadayon sir, ipadayon sa sir. Sa imong interpretation before nako basahon, nganong unsa mo ginaak ni San Pedro nganong tawag ining kanang paminawon man siya? Sa tanang gitawag ang mga apostol. Sige daw. Wala akong masayod, sir. Wala akong masayod. Dili. So, buti pasabot, dili ka mag-argue sa kuha. Nga tawag anang dili na San Pedro. Sige, mitindog lagi siya. Mitindog lagi siya. Kaya naglalis naman tanan. Sige. Kasi naglalis tanan. Remember council ni. Kung sa kapag na itawag ininkuan ba na ay gitawag ugrapin. Grupo lagi sa mga... Lay, dili ni Matthew 8:14 ning naghisgot sila nga antibok apostolis ning padala ni kon di kamo to nga council. Sige. Sige, padayon sir. San Pedro, di ba? Unsay naak ang San Pedro? Nganong sa tanang gitawag og mga apostolis siya ray gitawag og nitindog. Na amay right tanan mo tindog, that time siya lang ang mitindog. Oh, sige nganong, sir. Nganong siya lang nitindog? O nganong siya gitawag og gipaminaw? Unsay rason? Dili man siya may final gipaminawan sir, naa pa may ning sunod niya. That final judgment that is from di po ka kaingon nga presider si Santiago ana. Dili po ka kaingon nga si una. Dili ka kabasa nga presider siya. Dili loy, dili doy. Ay ayaw tawagan di kabasa kay atuan nagitiglom karon. Ay likay og ni oyon na kaganina nga ang Santiago din na presider siya at the time. Ni oyo na ka, mo imo ipsot na pugka. Dili ta ba? Sa tanang gitawag og mga apostoles, unsay function ni San Pedro nganong siya ray nitindog og ipaminaw? Wala lagi special para nako sa mabasa nato sa para diha sa kapitulo. Wala diba, special nga nitindog siya. Nana sa day. Ayaw isulot imong nahuna sa Biblia. Ang ato ang ipagawas din ni unsay kahulugan ang naas Biblia. Kay imo ang interpretation imuha man na. Tagai kog tama ang interpretation nganong sa tanan ng mga apostol. Lagi wala man ka. Tagai ko og tawag ining dako nga rason unsay function ni San Pedro at the time. Nganong siya ray gitawag og nitindog og nisulti og namulong. Og imong pagganya ako, dili kami, ha? Yung din niyo? Sir, dili man ko kinahanglan mo. Human yes, sir. Tugi, itindog si Pedro og miingon, mga igsuon, kamo nahibalo nga kani adto, gipili ako. Wa gyud yung gipili kita. Nganong ako man unsa may naa niya? Nganong kinahanglan mo sa tan-awon sa gitawag og mga apostol ang nga panahon? Sige daw. Sir, wala lagi ko'y dapat i-explain kung mitindog siya kay wala na special para nako bisan pag mutindog siya kung kinsa nga ako tulis ang mutindog. Lay, wala lagi ko'y tawag ka ng problema. Napay ni sunod niya. Mo'y gipaminawan sa tanan. Mangitindog ang apostolis lain po nga mo'y gipaminawan sa tanan. Lay, diri sa taloy, sa tawag ining verse 6, Lay. O niya natak ng Santiago kay... Ako, pagpapinaw ko argumento nga, presider siya. Normal lagi na nga si katapusang musulti. Kay presider man siya, siya may mo adjourn. Kumbaga, siya may mo conclude sa meeting. Kumbaga, dirita ba? Kining giingon sa gitawag og 15 sa isba? Ang gigamit niya nga term, gipili ako. Wala siya may mo nga, gipili kita. Kanang word niya kita, pwede siya nga tawag ining kantama imong unahuna. Pero ingon siya nga, gipili ako unsa maginaan niya nga kinahanglan mo sunod ang gitawag og mga apostol ang panahon. Ayon na imong interpretation na kanang tamang interpretation sube sa nakasulat. Kung mubarog si San Pedro, mubarog si San Pedro og mamulong atong mga pulong, wala toy kalainan sa ipamulong ni San Pablo og mubarog si San Pablo.
So bantog lang kay Mingbalog, Mingbalog may authority na sa talaan. Lay, excuse me, man, council ni ba? Lay, excuse me, Loy. So, Loy, council so dili pwede mo barog ang tanan, siya lang ang pwede mo barog. Wala, wala ko mingong nga di pwede mo barog tanan, pero ang pangutana, nganong ang gigamit din niya, nag-theologize ta karon. Nganong ang gigamit niya, gipili ako. Nganong wa man sa niingon nga, gipili kita. Unsa mang ginaan niya, na kinahanglan tan-awon siya, tan-awon sa gitawag ng mga apostol na nga panahon, nga mo'y sundo nila be. Sige be. Ako man ang gigamit, dili man kita. Unsa may naan niya. Wala siya kalainan, sir. Wala siya kalainan, bisa pag si San Pablo. Lagi ba, dili ba, imuha lagi nag-ingon lagi, wala kalainan, tagahin yung tamang interpretation. O unsa nga interpretation ang imong gigamit? Sige be. Si San Pedro may kasulti sad kay gipadala man lagi pud siya sa mga hintil. So iyang isulti ang iyang part nga paminaw sa Monaco kay gipadala sad ko sa mga hintil mao ni ang mga panghitabo dito naghimo sa nahitabo sa ng mga milagro nga nahitabo nato dito kanila. Imuha man ato iyang isulti. Imuha nang pulong, imuha nang pulong Loy. Ayaw na ibutang nas Biblia Loy ha. Nganong man kay human sa dakong lantugi nakaistorya na ang tanan. Human go sa dakong lantugi. Oh. So ang tanan ni istorya. So ang buti pasabot pagsunod ni San Pedro nihimo sa konklusyon kung baga. Karon, ingon siya oh, mitindog si Pedro og miingon mga igsuon kamo na hibalo nga kani adto gipili ako sa Dios. Na may mga apostolis din hi. Nakauban kung nganong ang gigamit niya, gipili ako unsa maginaa niya ana nga panahon, nganong kinahanglan iyang ihatag example ang iyang kagalingon gawas sa ubang mga apostol. Sir, sa kapitulo 8 lagi siya gipadala sa tibuok mga apostolis ngadto sa mga hintil mo nang nasa gipili siya. After ta pagtindog ni San Pedro, misulti usab si Pablo ug si Barnabas. Wrong analogy na Loy. Kanang sa tawag ining verse 8 Loy, wa pay gitawag og council unya ang gipadala din na daw kuno imo sumapan nimo si imong understanding. Duha din na si tawag ining San Pedro o si San Juan. Nganong din hingga nung siya gipadala ako, wala aming gipadala mi. Kung pariho pa sila, pantay pa sila nung siya gipadala mi. Nga pagkahuman, tawag ka ng gipadala ta. Ang dapat gamiton din eh. Pero nganong yung masang gipadala ako. Nga ang Diyos pag yun nagpadala, dili ang tawag ka ng mga apostol. Pantay ha? Ha? Kamu na hibalo nga kani adto gipadala ako sa Dios. Dili mga apostol ang gigamit. Sir, unsa mang ginaa kang San Pedro, Loy, paminawas ako Loy. Unsa mang ginaa kang San Pedro nganong kinahanglan magyud sa paminawon og kini mga pulong nga importante magyud kaini. Gipadala siya sa Dios. Unsa mang gahom niya anang panahon na? Sir, si San Pedro lagi pinadala sa Dios. Wala nay kalainan sa ubang apostolis nga pinadala usab sa Dios. Karon, kung nasabutan sa kapitulo 8 nga ipadala si San Pedro ug si Juan ngadto sa mga hintil sama sa sabot-sabot nilang mga apostolis, dili bago dito tingog pod sa Dios. Karon, may isulti si San Pedro nga ipadala siya. Focus na sa council Loy ba, sa council. Kini nag-settle sa nagproblema Loy. Nagsettle ng problema ba? Buti pasabot authority for authority ni. Kini nga panahon kinaasalay isettle nga problema. Okay, okay. Sa kanang mga apostol ang gigamit ni Kristo gipad ani ni sa San Pedro gipadala ako sa Dios. Pagkahuman siya gitawag og mitindog. Wala siya mo gamit og gipadala ta. Wala siya mo gamit gipadala mi. Gipadala mi. Wasa mo gamit anak ayo niya gipadala ako. Unsa baginaan niya nga kinahanglan sang paminawon anak sa mga apostol nga kanang iyahang pagpadala. Unsa man ang kalahian sa iyang pagpadala og sa pagpadala sa ubang mga apostol? Sir, ako nang balik-balik kun gusto man gud ka may pagawas nga espesyal nang gitawag na gipadala ako. Yes. Mismo si San Pablo, mitsulti sa iyang kagalingon nga gipadala ako ngadto sa mga hintil. Pero wala sa council, Loy. Wala sa council, Loy. So, pantay may sa kalainan council, ang statement sa Loy. Council o sa letter? Wrong. Mali. Dili parihang ilang statement pag naa sa council o pag naa sa individual lang. Sir, mali, dita mo mali. Forward, ano, sir, sa last so, statement ni statement ni Santiago, sir. Kung kinsa ang may final say, final judgment sa ilang husay.
normal lang yun na nga muhatag o tawag ining pulong ang presider nga naman kay siya may ni-preside. After ni San Pedro, may sulti sir, may sulti sa si Pablo o si Barnabas. Presider gani, Loy, presider, Loy. Loy, presider ba? Kasabot ba kung si presider, Loy? Presider ba, presider? Mura ba og tawag anang, tagaan na example para masabtan ko ni Muloy, kanang gitawag og corporate meeting. Naa ang tawag ining tag-iya, naapod ang tawag ining presider. After sa musulti ang tag-iya, kinsay mo tapos, kinsay mo konklusyon. Ang tag-iya? Dili, Loy. Ang mukonklud, Loy, ang katong tawag ining presider, nga gitagaag authority sir. Sa tag-iya, nga mo imo preside. Iguna na, Loy, ba? May but pasabot na ko, Loy. So, balik ko na ko, Loy. Unsay na, Loy, unsay na akong San Pedro. Ngayon mo sa tag-ipadala ko, ang masamuin ko nag-ipadala ta. Sige, Loy, tagaay kong tawag anang kuan, Loy. Tamang interpretation, Loy, ha? Ayaw na imuhang interpretation, Loy. Kaya kung imuha na, imuha man na. Huwag ko'y labot na. Birit na sa pagpagawa sa meaning sa nakasulat sa Biblia. Si San Pedro miangkon nga siya gipadala. Si San Pablo ug ubang mga apostolis miangkon nga sad nga sila gipadala. So unsa may naka-special ana sir? Unsa may naka-special ana nga statement sir? Kana lang gyud akong pangutana, nganong gusto man kang ato nang i-interpret nga naa gyud nila ang kahulugan? Ngano man sa council man gud ni Loy? Sa council ba council? Wala sir, sa buhat otso council sa do, sir. The whole apostles agreed to send. Loy. So what to sila nag-meeting? Na-council niya? Kanang sa otso? Council na? Council ba na? Meeting ba na sa apostolista? Sa tibuok? Yes, sir, yes. Sure ka? Sa leader, sir. Leaders sa council. Leaders sa church, sir. Kinaloy, council na sa tibuok simbahan, Loy. Kini sa 15, ha? Ang tigom dito sa Jerusalem, tibuok ni tanan. Dili ni kay simpleng tawag anang tigom-tigom lang, Loy. Dili, Loy. Mali, Loy. Sir, mali. Ning agree ko ganina, nga presider si Santiago. Asa na tumabasa, sir, nga presider si Santiago, sir, sa 15? Makita man nimo sa tawag anang dagan sa ilahang kanang communication, Loy. Kami man gud Loy, wala nang pagsabot ni Baloy, Loy. Usaban nimo pagsabot na. Unya bispod sa kasaysayan, Loy. Presider gyud na si Santiago diha. Sa inyong tradition, sir. Sa inyong Loy. No. Sa inyong history, sir. Nade mo history. Betagay akong history niya, be. Sige, be. Sa inyo laging history. Mali na historya. Amo, dili man kamutuos amo. O sige, tagaay ko ng inyong history. Ang Biblia, sir. Sir, daghang salamat, sir. Sige, kapay mo tawag, sir. Sir, sige, sir. Daghang salamat, sir. Ipit ka, musibat ka ba? Ay, lisod mo gina ganang tawag na mag-interpret ka niya pagkahuman. Muna lisod ang Biblia lang, Loy. Kini diyo ka kakuha. Manang kamo, dili mo sola eskriptura. Okay. Never gud nagtudlo si Kristo nga sola eskriptura. Never. Bit, asa mabasa Biblia, be? Ano mo si Kristo sola eskriptura, be? Tuhan. Unsang sitas na? Next topic na, sir. Sige, sir. Next time na, sir. Salamat, sir. Time. Sige, salamat. Ay, nalang. Ay, tawag ini, bisag unsaon, gating taon, bisag pagkapila ni mo na balibalihon, luka, klaro, anda, oh. Dili pwede mo supak ang tawag ining mga apostol dito sa declaration ni San ni Cristo. Unsa declaration ni Cristo, mautoy tawag anang sunod. Mabit sa arrangement sa gitawag o pagsulat sa mga apostoles o mga disipulos. Number one always, San Pedro. Kung imutan awon sa edad, mas magulang si Bartolome kay San Pedro. Pero nga nung siya una. Mabito ang simbahang katulika nag-ingon, kini nagtimailahan o nagpadayag ni sa iyahang supremasya. Buti pasabot siya pinakagitawag o labaw. Mabito kita ganong example. San Pedro, before siya nihimo o tawag ining iyahang kuan, iyahang tawag ining misyon, na si Kurtisikol kang kuan, kang San Pedro. O, pagkahuman. O, daghamang instance diri. Nya diri sa tawag ining buhat sa mga apostoles. 15. Giingon niya dito sa buhat kapitulo 8. So dili man to pag-deny nga tawag ining wala dili sa supreme. Ngano man kay siyempre naagi tawag mo sa kuan pa ba kanang body of tawag ining bishops ba included din na ang popes, ang papa. Included ngano man kay ang papa obispo. Obispo man sa Roma ang papa. Oh, nya pag-abot sa tawag ining chapter 15 presider din abisag asa ka mo basa sa history niya imong pagun niya nga tawagan ng inyo hang history ya tira na adimo kagulo yung history bitaga edo ko ninyo di pud makahatag
Di ba? So diha pa lang diferensyado na eh. Diferensyado na. So din eh, makita na to, oh, mitindog si Pedro og mingon, mga igsuon kamo, mga igsuon, kamo na hibalo nga kani adto gipili ako sa Dios. Gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudyo. Nganong gi-emphasize man ni San Pedro nga gipili ako sa Dios. Nganong masamingon nga gipili ta. Gipili mi. Ngano man kay iyang gi-invoke din eh ang iyang pagkasahi sa ubang gitawag og mga apostol. Iyang gi-invoke din eh. O niya pagkaman din eh. O ang Diyos ang ipagkasay kasing-kasing sa mga tao yun. Naghatag na siya og tawag iningkwan. Muna, after nisulti si San Pedro, ang presider na ang nipadayon. O ni-conclude, kumbaga. Ni-conclude, kumbaga, kung unsay una-una sa tibuok apostol na gipanguluhan, ni ining maong gitawag o Pedro. Ana ang sitwasyon eh. So, muna nga, ganyan na, nagsige ko pagpaminaw ng iyang una-una, isulod niya dito sa Biblia, dili, ayaw. Ayaw na ato ang ipagawas kung unsay tawag ining kwan, unsay meaning anang nakasulat sa gitawag uga buhat buhat tawag ining nga 15. Yaming sa asa mabasa ato na ginigitiglom gani no. So kung ato ang tawag ining gitiglom ning maong gitawag mga butanga, so wa na ta magsalig karon sa mabasa lang. Ay na lang. Okay si Bat. Lesson lagi tawag ining masundan ba no? Okay, so 1 hour and 30 minutes as sobra na ganit iPod. Sige, sa so wala pa nakapag-follow sa mga page na to, i-follow ninyo nga to mga page, especially kini nga page, i-follow ninyo mga igsuon, kini nga page pati pa nawala man ni. Nanganong na man ni tawag ini ko dili lang ha. Okay, kini nga tawag ini nga page, Gerolan Santos sa TV Apologist argumento page na to o kini nga page Kuya Apologist TV page. Ayaw mo kalimot sa pag-like, share, follow ni ini mga page. Pwede sa bumag-send din na og Facebook stars. Ug usab sa to ang mga channel sa wala pa nagkapag-subscribe, subscribe ninyo nga to mga channels, The Lay Catholic Apologist International Official, RJ Santos sa TV, ug usab sa atong Kuya Apologist TV. And pwede sa mga kasi na super sticker, super chats, and super thanks. And yun, sa mga Katoliko ang gustong mutabang sa itong program, pwede nyo ipadala yung tabang, pinagustong mga account numbers, kailangan ko sa mga screens yun, kanang nagdagan, niya pagkaman pwede sa mo mag-send sa tuag message kung bayar remittance ang inyong pagpadala. Daghan-daghang salamat kay until now, nanginahalig kayo kami sa inyong gitawag kong suporta. Kaya daghan pa kayo magdapat i-comply, but hindi na mo makomply. Kaya tungkod sa kakulangan sa ito ang tawag inyong paludan. Daghan-daghang salamat in advance. Sir Ricardo na Milit, yes sir, may gabi inimog. Thank you, sir. Sa alos niyong tabang sa inyo hanga tawa sa ito ang programa. Daghan ka ayon kayong nga salamat. Okay, so din na kumabasa tanan ang inyohang kuan, ang inyohang tawag ining mga comments kay ayun, daghan na yung kain taon. So pasensya na yung kaayo. Okay, so ganina, nihatag tag example. Katong among general manager sa akong isig ka manager. Niya din na sa general manager, kiningo sa isig ka manager. To my fellow managers. si tawag ini kuan si sana si ang Senate President to my fellow senators. Ana ba? Diyan na siya Senate President. Ana ba mahitabo? Ingon ana nga to ang tawag ini nga argumento. Okay, kaya to ang gisugdan nga to ang unya na lang Mr. Uyam Gurin na bapain na manggutpog ko. Lahi manggug ka. Okay, so ato ang gisugdan ng programa sa pag-ampo at top kwenta puso pinaga sa pag-ampo. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all the intercessors, especially the masons, and all those recommended to thee. Amen. In nomine Patri, et Filii, et Spiritui Sancti. Amen. So, unya natin pa sa doon, mga last 10:30, kay panihapon na po. Okay, sa ngalan si Bukbera sa TV Apulia po ito gamit ng ipanguluhan ng ipangunahan sa Lay Catholic Apologist International sa kumakabalan sa LCA. Basta ng mga Katoliko ng subaybay, nagtabang o nagasuporta ni ining mong programa, kinin yung ubos, ngalagad ng Isus Pagtong Katoliko Sir R.J. Seno, temporary yung malamit kanyo, ugunya, kita na po ito niya, alas 10:30, sa sayong kagabi yun. Kumingon, Ecclesiam servire et fidem Catholicam defenderi. Maayong gabi yung tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.